Yes, daog yun ang Denver Nuggets. Then sige, tapan Miami. Uy! Balik man lagi ka ang bayad mga kurente. Balik ka ni. Hilak man lagi. Hilak man ko. Hilak kami na nga daog man na tong team, Denver. Denver Nuggets man ta. Disconnection no. Bailon ko. Atas basta nga Denver man ta, daog man ta tong team. Magandang problema ka ni ki. Nang Miami ko. Nabuang na. Di ba kita ka mga pambayad kurente? Oo, kita gaan. Toby, daog man niya pa tong team, Denver. Nang Miami may gani ko gani. At sa Miami, di ka. Puangan ni mo. Times 3, magunda times 3. Times 3. Ay mo to sa mag-3 mil. Toby, pildi man. Tapos ang katubabad sa kulit yung giyatag ki. May ugi patad ba? Nalo, disconnection no. Ugma. Oh, nalang dito, disconnection no. Disconnection dit. 9. Ugma. Patay. Atlanta kurinti ani ugma. Putlan yun kang ulo niya. Akala ko ikaw ay akin. Puto sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin. Naglalaho sa dilim.